Mugawas na daw siya. Mugawas na daw siya. Is legit gini ba? Ingon bitaw ko sa imo nga legit. Nga magpainit lang duha. Nag-unsa pa man ka diha? Alin na kay sugdan na natong pagpainit nato. Bang! Pre, pre. Mo na jud pre. Mo na jud siya dire. Gamay nga balay nga pula pre. Asok na yung mamadra pre. Mao na lagi niya. Relax lang diya mo na niyo chat siya sa kuwa. Chat sa kuwa. Laom. Pasudlon no taniya. Man, nagtuno to ta. Tara, tuno. Tara. Pre, basig masakpan tani pre, trespassing biya tani. Dili lagi na lagi. Relax lang diya kay naram to diya. Pagauson sana ko. Pag syuda pre, basig scam na ha. Di ba na musugot na yung babae pre. Unsa naman ka? Wala kasali ka ng naungan eh. Kasali? Unsa naman ka eh? Oh, ni-reply na. Mugawas na daw siya. Mugawas na daw siya. Is legit gini ba? Ingon bitaw ko sa imo nga legit. Lato. Pitay kayo pre. Nganong naman mo diha sa gawas, ali sulod. Nag-unsa man mo diha sa gawas, ali na mo. Ah, sige. Di ba ningon man ko sa'yo mo nga magpainit lang duha? Duwa na daw mi. Look out ng saka. Yatis ka pre, sayang ra kong anhi diri ah. Ay, nagkarampag ya pre. Kay magpainit min duwa. Paita. Papi. Nag-unsa pa man ka diha? Alin na kay sugdan na natong pagpainit nato. Bang! Sana. Oh, tayo sa akin nga magupo man ka. Ingon to kay magpainit daw. Dili manggod na mao ang painit na akong ginaingon ba? Unsa di ay? Kani manggod do. Duyan yan. Kaaya nila. Uy, murag di na ko na magwanta ba akong silipon be? Sa lagi paabot nimo, abrihin na. Pre! Pre. Oh, dugay-dugay na jud ko kakaon nagdurian ba? Mangingit jud ko ani.